Praise God, hallelujah. Ug akong mga basa diri sa Isaiah chapter 8 verse 19 paingon sa 22 mga igsoon nagaingon diri. Kung may moingon kaninyo nga magpakisayod kamo gikan sa mga patay pinaagi sa mga babaylan ug espiritista, ayaw ninyo kinibuhata. Pangutana kamo sa inyong Dios, kini siya nagapangyamyam lang. Nganong mangutana man kamo sa mga patay bahin sa mga buhi? Kinahanglan nga ang balaod ug ang katudloanan nga gikan sa Ginoo mao ang inyong pamation. Kung may mga tawo nga musulti og mga butang nga wala mahisubay sa gipanudlo sa Ginoo, wala mahayagi ang hunahuna ni anang mga tawhana. Maglakaw sila nga magul-anon og gutom, ug tungod sa ilang kagutom, masuko sila ug panghimarauton nila ang ilang hari ug ang ilang Dios. Muhangad man sila sa langit o mutan-aw sa yuta, wala sila'y makita kundi kalisod ug kadulom. Ug itambog sila didto sa makahahadlok nga kangitngit. Ang pulong sa Ginoo mga igsoon, hallelujah. Tinuod gud nga ang pulong sa Ginoo hait pa kaysa sa duhay sulab mga igsoon, hallelujah. So naghisgot din mga higsoon kabahin sa mga babaylan ug espiritista mga igsoon, hallelujah. Kani sila mga igsoon gapangonsulta ni sila sa mga patay mga igsoon, hallelujah. It's either patay nimo nga mga ancestors mga igsoon, hallelujah, apan dili ka na nila mga patay nga ancestors mga igsoon, kundili mga daotang espiritu na mga igsoon nga nagasubay gihapon sa kinabuhi sa ilang ancestors mga igsoon nga nakabalo sa kinabuhi silang mga ancestors unya nagpretend sila nga mao na sila nga tawhana kadtong, for example, imong lulug-lula namatay unya nagpa-pretend to nga demons nga mao to sila tungod kay sila, hallelujah, mao pud sila gasubaybay sa kinabuhi sa imong lulug-lula manang nasayod sila sa tanan mga igsoon ug nagpa-pretend sila nga sila na mga igsoon. Instead nga mudangop ta sa mga patay mga igsoon, mudangop kita diha sa Ginoo, hallelujah. Tungod kay kung mudangop ka sa mga patay, hallelujah, imong gipangitngit ang imong kinabuhi, hallelujah. Ang kahayag makaplagan lang diha sa tong buhi nga Dios mga igsoon, makaangkon ka og tinuod kinabuhi pinaagi sa tong buhi nga Dios. Unsa may giingon diha mga igsoon, unsa may kinabuhi sa mga tawo nga mudangop anang mga espiritista ug mga babaylan mga igsoon. Though tinuod man gid ang ilang kuan nga naa sila gahom, hallelujah. Tungod kay gitagaan man gina sila og gahom sa daotang espiritu. Kung ang Ginoo kung magbuhat kag maayo, kung mapuyo ang balang espiritu diha nimo, ang ihatag sa Ginoo sa imuha is balang espiritu, maka-cast out kag demons, makahingilin kag masakiton, makahil kag masakiton, makahil ka og kanang ang imong mga pag-ampo matubag, aduna kay gahom sa dihang magbuhat kag matarong apan aduna po'y counterfeit ang yawa mga igsoon, mao kining mga daotang espiritu mga igsoon sa dihang muhimo kag mga daotan mga igsoon, aduna pud na sila gahom pero dili gikan sa balang espiritu kundi gikan sa daotang espiritu mga igsoon. So kung nagbuhat ka ani mga igsoon, kung ningdangop ka aning mga espiritista, mga babaylan, unsa may mahitabo sa imong kinabuhi. Nag-ingon diri sa kasulatan mga igsoon nga magalakaw ka nga magul-anon og gutom. Bakakon ba ang Biblia mga igsoon? Pamalandungi daw. Ikaw nga naglakaw diha sa kangitngit, ikaw nga nagpractice kag espiritista mga igsoon, hallelujah. Pamalandungi daw imong kinabuhi kung naaba ka sa kahayag o naaba ka sa kangitngit mga igsoon, hallelujah. Makaingon siguro ka nga kanang ning step forward kag kaisa pero wala ka kabantay nga ning backward pug kag kalima. Ana mga igsoon, hallelujah. Nag-ingon diri nga tungod sa ilang kagutom masuko sila ug panghimarauton nila ang ilang hari ug ang ilang Dios. Muhangad man sila sa langit umutan-aw sa yuta, wala sila makita kundi kalisod ug kadulom. Instead nga mag-aim ka og kaayo sa kinabuhi, mudangop ka sa mga daotang espiritu, ang imo na hinumaangkon is kagutom na hinuon ug kadulom sa kinabuhi. Mura na hinuon kag natak-upan sa langit mga igsoon. Hallelujah, wala na kay kalipay sa imong kinabuhi. Miserable na kaayo ang imong kinabuhi, hallelujah. Ang ikaduha mga igsoon arita sa Deuteronomio kapitulo 18, 10 paingon sa 14. Deuteronomy 18, 10 paingon sa 14 nagaingon, kinahanglan nga walay usa kaninyo nga magsunog sa kaugalingong anak ingon nga halad. Hala,
Ayaw usab kamo pagpanagna, pamarang, paghatag og kahulugan sa mga tilimadon, panglumay, pagdiwata, pagpakighigala sa mga daotang espiritu, ug pakig-istorya sa espiritu sa mga patay. Si bisan kinsa nga naghimo nini kapungtan sa Ginoo, mao kini ang hinungdan kun nganong abugon sa Ginoo nga inyong Dios kanang mga nasura sa inyong atubangan. Kinahanglan walay ikasaway kaninyo atubangan sa Ginoo nga inyong Dios. Hallelujah, praise the Lord. So grabe gid kaayo no mga igsoon, bisan pa man og imong kaugalingong anak. Hallelujah, ikaya nimo i-sacrifice sunugon. Hallelujah, makakuha lang kagahom mga igsoon. Hallelujah. Ang uban mga igsoon, mga bata kasagara sa i-sacrifice ani mga igsoon kaning mga kabataan nga naman tungod kay mo offer ni sila mga igsoon og tawo dili tong mga daotan, itong mga makasasala. Kay katong mga makasasala, iya na to, dili ni sila mo offer og mga tawo nga daotan mga igsoon. Kasagara silang i-sacrifice katong mga bata mga igsoon tungod kay ang bata inosente, walay sala. Hallelujah, dili sila mo offer og gikan nag iya na sa yawa. Hallelujah, ang mga bata is iya sa Ginoo. Hallelujah, ila pa sila sa Ginoo, busa ang uban kanila mga bata ang ilang isakripisyo. Hallelujah, ang uban mga fetus. Pero ang uban mga igsoon, dili mo sacrifice og anak, dili mo sacrifice og bata, pero nagpadugo ka og manok. Hallelujah, ayog dangop ana kay gikapungta na sa tumbuhi nga Dios. Mas maayo pag mudangop ka sa Ginoo kay tabangan pa kaniya sa tanan nimong problema. Walay laing makatabang nato kundi ang atong buhi nga Dios. Hallelujah, kini bitaw magdangop ta ning mga espiritista mga igsoon. Nahimo na bayan ni siyang normal karon nga panahon nga naa na ta sa kanang social media. Kabantay ka sa Facebook, daghan ang ga-post aning mga yam-yam. Sa YouTube, daghan ang ga-tutorial about ani mga igsuon. Yes, mutalab gid na. Hallelujah, tungod kay nangayo ka og tabang sa daotang espiritu. Apan hinumdumi nga mangayo po na silag balos sa ilang gitabang nimo. Kung mahimo mga igsoon, kung nagbuhat man gani ka ni biyai. Samtang aduna ka pay panahon pag hinulsol balik sa tumbuhi nga Dios. Hallelujah. Pag hinulsol, pag fasting, pagbasa og Biblia, i-offer na imong life sa atong buhi nga Dios samtang may panahon ka pa. Aduna pay panahon. Walay mo kondem nimo tungod kay kitang tanan makasasala. Hallelujah. Ang imo lang diha is ang imong will. Hallelujah, nga mabag-o ka diha sa tumbuhi nga Dios. Hallelujah. Ayaw paggamit sa yawa mga igsuon tungod kay kung magpagamit kani kaani nila ang imong kalag, half ani sa imong kalagtuan na sa impyerno. Mao bitaw nga bation na bitaw ka og grabe nga kangitngit sa kinabuhi. Hallelujah, wala kay kalipay, wala kay kalinaw, kanunay kahasulon sa una-huna nga naman tungod kay nakighigala kanila, mo nang gihasol ka. Busa biyai kini samtang may panahon ka pa balik sa tumbuhi nga Dios. Hallelujah. Proceed ta mga igsuon, diri kita sa Isaias kapitulo 47, Gis paingon sa 15 nga nagaingon, masaligon ka taliwala sa imong pagkadaotan, kay nagahuna-huna ka nga walay makakita kanimo. Ang imong kaalam ug kahibalon nagpahilsalaag kanimo ug nagtukmod kanimo sa pag-ingon, ako ang Dios ug wala nay lain gawas kanako. Busa moabot kanimo ang katalagman ug dili ka mahibalo kung unsaon mo kini pag-abog pinaagi sa imong salamangka. Moabot kanimo ang kalamidad ug dili mo mabayran aron muundang. Sakalit lang moabot kanimo ang kalaglagan nga wala mo damha. Sige padayon sa imong pagpamarang ug mga lamat-lamat nga imong gihaguan sukad pa sa bata ka pa. Bisan pag magmadaugon ka, umalisang ang imong mga kaaway, gipulan ka na sa imong daghang laraw. Patabanga kanimo ang imong mga tawo nga nagtuon mahitungod sa mga bituon nga nagatagna matag bulan sa mga butang nga mahitabo kanimo. Sa pagkatinuod sama lang sila sa dagami nga dali ra sunugon. Dili gani sila makalingkawas sa ilang kaugalingon gikan sa kalayo. Dili kini kalayo nga nagakahatag ra og igong kainit sa ilang lawas. Labihan kini kainit. Ingon ra niini ang mga tawong gipangayuan mo og tabang sukad sa imong pagkabata. Ang matag usa kanila mahisalaag
ug dili sila makagawas kanimo. Praise the Lord. Matud pa sa atong buhi nga Dios, mga igsuon, nga gipaka-Dios na nila ang ilang kaugalingon, nga naghuna-huna sila nga dili sila matarog tungod sa ilang mga magic, mga igsuon, sa ilang mga yamyam, tungod sa ilang mga spells. Hallelujah. Matud pa sa tungbuhi nga Dios, padadaan sa Ginoo og katalagman ug kalamidad sa bisan, hallelujah, bisan pag ang ilang salamangka dili gyud makapugong or dili makaabog. Hallelujah. Once gani Kristohanon ang inyong hilabtan, unya mudangop na sa tungbuhi nga Dios, pagbantay mo kay ang balos pod gikan sa Ginoo, diha kaninyo dili basta-basta nga katalagman ug makalilisang, hallelujah, nga kalamidad ang maabot kaninyo. Hallelujah. Bisag unsa kalisod ang imong kinabuhi, agwantaha samtang napata sa kalibutan, tungod kay ang kinabuhi ginato diri sa kalibutan daghan man yung mga pagsulay, normal ra gina siya, mga igsoon, napan aduna gihapoy kalipay kung naa ka sa buhi nga, sa atong buhi nga Dios. Pero kung mudangop gani ka sa mga espiritista, hallelujah, malinawon lagi ang imong palibot, apan hallelujah, magmahay ka tungod kay wala kay kalinaw, mga igsoon. Hallelujah. Double portion sa kalayo ang atong maaguman didto sa impyerno kung maghimo ta aning pagdangop sa mga mamamarang. Hallelujah. Kaning maghimo tag mga inaning mga butang, mga igsuon. Hallelujah. Double portion ang ihatag sa Ginoo diha kanimo, mga igsuon, tungod kay ang imong dili basta-basta ang imong sala nga gihimo, ning dangop na ka sa mga daotang espiritu. Hallelujah, which is gikapungta na sa tong buhi nga Dios, mga igsuon. Hallelujah. Padayon ta, mga igsoon, diri kita sa 1 Samuel chapter 15 verse 23. Ang pagkamasupilon ngadto sa Ginoo sa makadaotan sa pagpamarang, ug ang pagkagahig-ulo sa makadaotan sa pagsimba sa Dios. Tungod kay gisalikway mo ang sugo sa Ginoo, gisalikway ka usab niya, isip hari. Unsay buot pasabot ani, mga igsoon? Pagkamasupilon ngadto sa Ginoo sa makadaotan sa pagpamarang. Grabe day no, bisan pag kaning magsupak-supak ta, mga igsuon, equivalent ni siya sa pagpamarang. Nganuman, mga igsuon, hallelujah, tungod kay gusto nimo nga ang imong kabubuton may matuman kaysa sa kabubuton sa atong buhi nga Dios. Rebellious, gusto kag control, gusto nimo buhaton ang tanan, matuman lang ang imong gusto, walay pag-surrender sa atong buhi nga Dios. Dagha kasagara sa mga katawhan karon, kani bitong gitawag og narcissist. Hallelujah. Kani sila, ang ilang kinaiya ani is controller, manipulator, intimidator. Na ba nimo igsuon? Kaning kinaiya nga kung dili masunod ang imong gusto, mangita kag pamaagi nga masunod gyud ang imong gusto, nga ang resulta gyud sa tanan kana gyung imong gusto. Hallelujah. Wala gyud pagpaubos sa kaugalingon. Ang uban ani, mga igsuon, mudaot na sa dungog sa uban, matuman lang gid ang ilang gusto. Ang uban ani magwaras pa gani. Kung dili nimo buhaton akong gusto, warasan ta ka, awayon ta ka sa daghang tawo, pakaulawan ta ka. Hallelujah. Mao nay mga kinabuhi sa mga rebellious, mga igsuon. Hallelujah. Buhaton nila ang tanan, matuman lang ang ilang gusto nila control. Hallelujah. I'm sorry to tell you, mga igsuon, nga kini nga espiritu sama sa espiritu sa mamamarang, kaning gusto og control, kaning mga kinaiya nga manipulator, intimidator, controller, kani nga espiritu sama ra sa espiritu nga namarang ka. Hallelujah. Rebellious spirit. Ug kasagara ani nga espiritu, mga igsuon, nagpaka-leader sa simbahan. Kung sa panahon pa ni Jesus Christ, mao ni sila ang mga Saduseo ug Pariseo. Ang ilang gina-persecute, mga igsuon, is kaugalingong magtotoo. Hallelujah. Gina-persecute nila tungod kay gusto lagi nila control. So kini, mga igsuon, ang giingnan ani, mga igsuon, is si Haring Saul. Nganong giingnan man siya, mga igsuon? Tungod kay gisupak niya ang kabubuton sa atong buhi nga Dios, ug mas ning dangop pahinuon siya sa espiritista, mga igsuon. Mao nang gipatay siya sa tungbihi nga Dios pinaagi sa giyera, mga igsuon.
Proceed ta mga igsoon dirita sa pinadayag 18:23 nga nagaingon, wala na gayoy suga nga makita, wala nay madungog nga tingog sa mga bag-ong kinasal. Gisilutan ang Babilonia tungod kay ang iyang mga negosyante hilabihan ka mapahitas-on ug ang mga salamangkero nang limbong sa mga tawo sa tibuok kalibutan. Praise the Lord. Kinsa may gihisgutan ani mga igsoon sa gipadayag mga igsoon. Grabe na makapang make up. Hallelujah, gipang normal na hallelujah ang mga butang nga gikasilagan sa Ginoo. Kaning pag-fornicate mga igsoon, hallelujah. Nahimong normal tungod nila. Gi-witchcraft nila ang ilang kanta, hallelujah, aron ang mga kabatan-unan karon mukumit aning fornication mga igsoon. Hallelujah, nahimo nang daotan ang mga katawhan tungod kay ilang gipainom sa ilang pag-fornicate or sa ilang witchcraft mga igsoon. Hallelujah. Daghan bitong ga testimony nga kini mga artist aning Mystery Babylon, which is America mga igsoon, hallelujah. Kining Mystery Babylon mga igsoon, mao kini ang Amerika. Sila hinungdan, hallelujah, nganong ang tanang katawhan sa tibuok kalibutan nahimong open sa pagbuhat og sala. Nahimong normal ang tanang sala tungod nila. Tungod kay ilang gipaka-normal mga igsoon. Mo nang gikasilagan sila pag-ayo sa Ginoo tungod sa ilang witchcraft nga ilang gibutang sa ilang mga kanta, sa ilang salida, hallelujah, sa ilang social media, tanan. Kanang nagtuo kag kanang kanta nga imong nadungog kanang mga artist diha, wala na sila nag-offer, wala na sila naghalad child sacrifice, unsa pa diha, hallelujah, paminawa ganin na ilang mga testimony, di ba kay ilang gibaligya ang ilang kalag para lang mahimo silang sikat. Kanang mga kanta nga ilang gikanta, abi ni wala lang, pero kung makadungog ka, di ba na kay bation nga murag something nga kanang masatisfy imong flesh. Hallelujah, nga murag feel good kay lami kay sa paminaw nga naman na-satisfy imong flesh. Pero ang imong espiritu nagsubo. Hallelujah. Busa laglagon siya sa tumbuhi nga Dios tungod sa iyang gibuhat, hallelujah, nga pagsalamangka sa tanang tawo sa tibuok kalibutan. Gilimbungan niya pinaagi sa salamangka. Proceed kita mga igsoon, diri kita sa libro sa Buhat 8:9 paingon sa 13 nga nagaingon, may tawo usab didto nga ginganlag Simon, dugay na siya nga gikat tingad-an sa mga taga Samaria tungod sa iyang abilidad sa magic. Nang hinambog siya nga gamhanan siya, ang tanang tawo sa syudad, pobre man o dato, naminaw gayud kaniya. Miingon sila, kining tawhana mao ang gahom sa Dios nga gitawag dakong gahom. Dugay na niyang napatuo ang mga tawo sa iyang abilidad sa magic. Apan sa dihang nagwali si Felipe kanila sa maayong balita mahitungod sa paghari sa Dios ug mahitungod kang Hesus Kristo, may tuo sila ug nagpabautismo. Mga lalaki ug mga babayi, bisan si Simon mituo usab ug dihang nabautismohan na siya, nag-uban-uban siya kang Felipe. Nahibulong gayud siya sa mga kahibulongang butang ug mga milagro nga gihimo ni Felipe. Praise the Lord mga igsoon, hallelujah. So kini si Simon mga igsoon, hallelujah, nahimo ni siyang bantugan nga magikero mga igsoon. It's either white magic, black magic, green magic, unsa na iyang gibuhat sa ngalan nga magic mga igsoon, hallelujah. Iyan ni siya sa dautan. Pero sa diha nga nagwali si Felipe didtong dapita sa ilaha mga igsoon, tungod sa mahitungod sa maayong balita, nidawat siya igsuon. Wala siya nagpagahi sa iyang hunahunag kasing-kasing. Hallelujah. Iyang gitalikdan ang iyang magic mga igsuon. Ug naghinulsol siya sa iyang kinabuhi. Hallelujah. Iyang gidawat ang gospel sa atong buhi nga Dios, ang maayong balita ni Ginoong Hesus, iyang gidawat ug nagpabautismo siya. Hallelujah. Isip pagdawat kang Ginoong Hesus mga igsuon. Hallelujah. Kung atong sabton mga igsuon, bisan manggani si Simon nahimong bantugan sa ilang lugar tungod sa iyang pagkagahamhanan, apaning surrender siya sa iyang kinabuhi tungod kay walay kaluwasan sa iyang nahimutangan. Ang kaluwasan ana ara gyud sa atong buhi nga Dios.
ang kasiguruhan anaa ra gyud kang Ginoong Hesus. Busa gitalikdan ni Simon, haleluya, ang iyang gahom nga gikan sa daotang espiritu ug ning sunod siya sa atong Ginoo, haleluya. Kung ang imong lugar may hinungdan nganong dili ka kabiya ana, pahawa diha. Pangita og lugar, haleluya, kung asa ka adunay peace of mind, kana bitang ma-reset nimo ang imong kinabuhi. Pangita og lugar, haleluya, nga makapangalagad ka sa tumbuhi nga Dios nganuman. Tungod kay walay tawo nga makaluwas nimo. Bisan pa ka ng mga tawo diha sa imong palibot, haleluya, dili na sila kaluwas nimo. Mao nang tinguhaa nga maluwas ka. Pangayog tabang sa imong pamilya, sa imong mga anak, or kinsa may mapangayo ag tabang imong igsuon, haleluya. Basta biyain na, haleluya, kanang mga inana nga butang tungod kay makalaglag na nimo. Wala kay kalinaw tungod ana. Walay kaayuhan nga imong tagamtaman tungod ana. Dili ka kahoy sama sa imong giampuan nga kahoy nga dili na mabalhin. Dili ka kahoy, tawo ka. Naa kay chance, haleluya, nga mabalhin nimo ang imong sitwasyon. Biyain na, bahalag mamatay ka sa pagsunod sa atong Ginoo. At least man lang ang atong kalag naa sa atong buhi nga Dios, haleluya. Biyain na igsuon, haleluya. Nasayod ko nga si Simon, haleluya, napamalandungan niya ang nasulat sa kasulatan diha sa unang Juan 4:4 ka na bitong nagaingon igsuon nga ang balaang espiritu nga anaa sa imong sulod mas gamhanan pa kaysa sa kaniya nga naa sa kalibutan. Tungod kay nasayod si Simon nga mas gamhanan pa ang anaa kang Felipe kaysa kaniya, haleluya, nga gahom. Mas gamhanan pa ang gahom ni Felipe nga hinatag sa tungbi nga Dios kaysa sa iyang gahom nga hinatag sa yawa. Mao nang ningsunod siya sa atong Ginoo nga si Jesus. Tungod kay iya nang nasabtan igsuon. Ug hinaot nga imo pud nang masabtan sa imong kinabuhi nga walay kaluwasan, walay kagawasan, walay kaayuhan, haleluya, samtang anaa ka pa ana nga kahimtang busa dagan. Haleluya. Ug salamat sa atong buhi nga Dios sa pagpaminaw. Hinaot nga ang Ginoo magapanalangin kaninyo karon ug sa umabot. Salamat sa atong buhi nga Dios. Amen.